Kanira yung ikuan. Ay, ano ba yung balot? Nganta rin so guys. Sasay nganta ni day. Quick. Quick sa kahapon nun. Na guys. Pa, imore. Ay, ito slob. Bubog hindi ko. Ahat. Kawan ta 10 minutes. Sana all nanguwag. Kim. Tingnan natin. Muna Kim. Na guys, magmukbang may quick. Ay na. Sige, sana all. Sana po guys. Hanap pag mga maigagaw, hanap pang kauban sila. Ay na kong gilibre dari kuan, karina quick. Salamat sa pag-pray. Kani nga mga akay basing nalib. Dahil na, babakuha na. Guys, mga antanin yung quick ya. Kapan ang maigagaw. Gagawa ko pa. Magkay gagawan nga rin kagwapa ka adyo. Tago mag-isa. Yan na. Giras Kim. Guys. Na. Na. Mukbang may quick. Kuhan pa ka? Tubig mo. Na. Kana. Diyos, mag-imo. Kaya pa. Ako supplement lang. Ako to. Nantanin to guys. Mo, Diyos, may imo. Diyos. Mercado. Tera. Tera. Naka? Padala, nakita lang yung balot. Ikaw balot. Gusto ko daw. Classmate na lang dito, ilot. Ang ito kabrik, hindi naman maabarin yung kagwang ni. Thank you, Lai. Garaan lang. Uza. Ikaw. Libre mo bagi ha? Tata na ito. Ano naman Mga sabi na rin guys. Kami kayo mabre bagi po siya. Kaya dapat balot niya mang kanon ron. Saka na may itlog na nga hurot man. Itlog na mas pugo na bilin. Bilan. Hurot. Itlog din sa pagmadban ko kay kagumay. Wala itlog sa manok na nga hurot. So itlog na lang mas pugo ang panganon ron. Itlog. Ay ko tikura. Ay pa natin pura karon kip. Kaan pa tarok ng pura. Igi kang ano makan ka, nag-diet ka. Sige lang manisag pasiksi. Kaan tikura patungkuan ganina. Ayan guys. Kumal mga ano lang eh. Kaan mo ba? Nakadailan ko ah. Manihapon na ako ikuan. Kaso lang di ay. Guys. Mamaya ko lang dalang pitaka. Manihapon. Wala, tapa. Sa nadaan na maghangkok. Nadaanan ko. Ahak na kasi. Hindi mo ba? Tara. Pasaya tayo vlog ha? Tara na to guys. Kaya maka-high blood mo itong isa ka. Okay na ka? Itlog sa pugo. Itlog sa manok. Waman na rin kuhan. Kanang naay. Why? Wamay kanang naay. Dan o balot karon. Pila na kuno kasi man way balot. Asa ba ding mga manok? Asa ba na mga balot dahil waman siguro apang lumlumit. Pila. Dara pa. Dara guys. Nga tanin yung tempura. Kumapad. Ngat. Tempura na pod. Pasto din na ng hapon po. Ha? Di minimo iuban. Hindi. Sunod na laman, uban na laman to. Bukod. Tapos namang padungan. Tapos namang gidade sa pagkakuan mo ha. Baka. Ha? Ano berna na rin? Nagpalit ko. Guys. Libre man ya.
Salamat. Engineer. Engineer. Si Engineer Annalyn. Son to be Salamat, Engineer. Son to be police. Soon to be police. Nadakpon na tayo ng kagwang. Dapat kami takpa. Uyab sa general. Bisa ka ba? Uyab sa principal. Huwag nga dyan hang gagaw. Pasangan. Uyab. Single. Abrihan? Single. Single day. Nis ka ng engineer guys. Single na siya. Sama sa tay. Mahalin. Kaslinom ka na. Basin kunog na ulitaw diha. Ngari alam mas buhol. Hindi kamayan kay engineer. Pangita alam mas Engineer Annalyn. Yahay. Kasawa. Kaya hayag mangita. Putan, gwapa. Oh, din. Pero dapat ikaw lang mag-adjust sa luto. Hoy, laki kay kumuluto po. Dabi pa lang. Mag-adjust lang ito luto. Hindi ko yung day. Mer nag-pre na mo din. Kisa may single diha kaya. Wah. Panak ko willing na kay ko. Ano naman? Magkasa ni mga kuan. Tanawagan. Ano mag-okay mo? Diretso na ta, uy. Harbi. Absentag. Calcium sinyam. Uy. Siya. Tanawagan na ikaw. Uy, napagbitaw, uy. Sino ko? Nabusog ako. Wow, nauwaw na ako sa mga kauban. Wala nga ang magpang natuson. Pilay mo kay itlog. Iba ka pilihan ito. Ato ba yung gikaon? Lagi. Enda isa. Duhara? Duhara na isa ha. Upat. Inday Duha, isa. enda isa. Isa, inday. Tulutan na isa. Tulo isa ha. Upat. Nan. Duha ka kating duha ka tusok na inato. Ayan, iyahan tulo. Ay, istan. 45 ka na? Last ka na? Tapos sa magbantay. Ilay mo ka na? Duha ka buha. Duha ka tusok. 80. Ano ilayan? Ako dito nga. Na, mara po. Ikan pula bersih. Basta. Yeah guys. Pagsama sa Ngayon tayo doon pa nagsara na yung ani soft drinks. Busog na kagad? Busog na. Busog ka sa itlog. Abrisa, bi. Abrisa. Salamat. Salamat, Day. Nanawagan dahil ko. Nanawagan nga. Nanawagan ko sa single. Uy, ano ko? Okay Na, ra? sige, kita. Libre? Di mabre. Gahi ang mani, gilak. Magmadyo taga-cook. Huwag may taga-cook. Uy. Busog na skim-kim si sa itlog. Salamat. Nanawagan dahil ko. Ano ka cute? Isa'y willing na wing ka. Hapta ni Ron. Bitaw guys, mga kinabuang ran nila. Pero sing paninjo, tagsara baga pag umuwi namingan eh. Pero po das merkado, damis kuan guys dia. Damis atbang sa merkado sa Alicia. Paplastar sa midareron. Kinangaan mi og quick og kuan. Ngan mi quick og tempura. Salamat tay kadtos naglibre. May gagaw. Engineer Annalyn. Salamat. Kapag kagwang mo ni kaon. Diet ko, nag-diet. Apo no. Kahit ko no siya. Ilia, mana kagit be? Ay, kapagkakaw, kadawa ito. Haman. Tagalis siya ako kay Lakari. Taga-alis siya mo kung nakailam mo ni Jia guys to ah. To ah, tara nakatlo. Taga-alis siya mo, nakailam mo nagtulong ato ni Jia. O kung di mo taga-alis siya, wala mo kailan. Ay, tayo ni. Ngato man sila sa bahay guys, yung kay may kuwan tuba. Ay nangita lag tuba. Lami magud pa ng tuba, di man at sa heart. So inom gud sa tuba guys. Good for the heart. Taba pa yung motorang kagwang. Pahimsag ko na sa tang kasing-kasing. Sari, labi na rin duha, wa pagipitik silang kasing-kasing. O pa ba lagi pang pitik silang kasing-kasing? Ngari alaman sila sa Alicia. Taubay. Pinaluoy na gyud. Bis balot taga mukbangan ron wa may balot. Sari na lamang balot-balot sa pugo, itlog sa pugo na laman. Guys, muli na miss bye kay hapon na. Sa babay na ninyo. Bye. Iko ay. Manguli na mi guys. Sunod na po, magkita-kita na po ta. Lahat kami nagpangaligin na po kami.
Guys, pang palit sa kong apple orange na ini. Papayat si Kim Kim og mangga. Stilan. 20 kilo. Oh, guys, tengah-tengahan naman ni nila. Tulura, madam? Para guys, kay pila man kare 62 duha. Ano orange? Dahil pila. Kaning orange tagpila man eh. 20 ni. Kani pila man ni nas putos. 150. Ala ni tubo nag 50. Tag 20 ag buok. So silang tulo hala man silang tagsaan. Okay. Kare. Tagsa silang tulo guys. Pinag-orange isa? Pila ko rin? 20. Pila na laman. Pila na laman. Tulo ka orange. Ayan, kinapapalit si Kim Kim og apple, cheese, 5 ka buok. Tulo pa ron 50. Kabuti. Tulo ka buok ng laman kaya arong 150 sirado. Ito sa kadaling murang kuan. Ah! Sige, bye! Guys, 150 tanan. Muli na sila. Yan na guys. Okay. Yan na guys. Nakapalit na mig apple. Kim Kim. Wait lang.